Sa panahon karon na lisod na mosalig ang mga tao, labi na kung wa makaila ning mga tawhana. Apan na driver nga bisan wa sila makaila sa ilang pasahero, andam gihapon sila nga mutamang. Ang responsibilidad ni sip driver dili lang dai kutob sa paghatod ng mga pasahero kundi lakip na ang pagkamatinud-anon sa iyang mga gipanghatod. Sama na lang niining pipila ka mga driver nga nag-viral pagani ang uban tungod sa ilang maayong buhat. Busa ato kining sayran pinaagi ni ining report. Nag-viral pa sa social media, human ma-post sa usa ka Welm Cañete ang iyang kasinatian. Bibilib si Welm sa pagkapasensyoso sa usa ka driver bisan kun aduna pa sila gihapit nga gawas sa ilang ruta. Matod pa, iyang gitanyagan ang driver nga muhatag og pasiunang bayad nga 200 pesos samtang naghuwat aron di siya kadudahan apan wa kini dawata sa driver ug wa usab magreklamo. Og dihang minaog na si Welm, nahabilin pagayod ang iyang cellphone. Apan may balik ang taxi driver sa iyang agi og mibusina sa gawas sa panimay ni Welm aron iuli ang iyang cellphone. Sama usab niini ang nahitabo sa atong kapuso host nga si Yuri. Kansang cellphone giuli usab sa matinud-anong taxi driver human kini mahabilin sa sakyanan. Daghan kayong salamat yun sa paghatod nimo sa ako ang mobile phone. In fact, no, kanang wala na ko ga-expect nga mauli pa siya. But here you go, pagtawag sa ako ang friend, itubag ka, muna yung dugay ka, wala nakatubag sa tawag because you're eating your dinner. Daghan kayong salamat, sa panahon karon na lisod kaayo, sometimes, no, dili na nimo maibawaan ko mauli pa ba ang mawala, pero nauli yun siya. O karong bag-o lang, si Kapusong Dodong Graffy mipasalamat usab og dako kang Alfredo Dinglasa, usa ka PUG driver nga miuli siyang wallet dihang nahulog kini sa dalan diha sa Banawa. Pamatuod lang kini mga kapuso nga bisan sa kagubot sa atong katilingban aduna gihapoy mga tawo nga matinud-anon ug angayan lang nga kanunay kitang mag-#spreadkindness.